ultimo 10 pesos. Gidaginot pa yung tingin. Ako na lang yung gihatag. Bigutom na noong ko ani. Wala noong ka pangapi ani. Dala, buisit ng mga tawanas. Huwag kinabuhi. Uy, muli ito mga bata nga ko. Mga ayo ito. Kasi kung ihatag ani ron. Bigutom magani ko. Utang! Ay, maglungat na kung dali-dali ani kay unsaon man yung udto na kaayo, wala patay ni lungag. Patay ni lungag anin, apay mga bata ang pakanunon, saon na lang niron. Dek ko na kay ani ron. Udto na kaayo. Wala na po malinginan. Oh no! Ginagawa mo itong panin mo, ma'am. Ikaroon lang ko na to. Amang ka. Uy, ano ba na? Asa man ka, ma'am? Asa mamindagan mo ka, ma'am? Mura mo ka. Kita kapat, ma'am, nga. Manihil naman. Manihil naman, ma'am. Oh. Ay, manino. Nino si panino. Wala ko kwarta. Isa po si ma'am nga mangisog man, no? Isa man, no? Gamay naman ito kaya ko tama, ma'am. Mo ginalalindagan ko pa imong diri kay gadulong na po diri kay paningan na po ninyo wala ko punta. Isubo naman niya ni isubo. Gidi mo na. Kusintor po rin hadla ka. Anga mo pagani ko nilong agani wala man gani ko kuan gani wala ka man gani ko pamawo pangapi wala ko kwarta. Ayaw sa man na rin mag balik ko din niya din. Balik na po niya niya. Sige ni ko balik. Sa mo diri balik na mo diri. Kuya mo balik men din ma'am. Bayarin. Ay bayarin na. Bayarin na gid ni. Balik na mo ma'am. May parang din may masayang nung palit-balik ni ma'am ba. O sige sitan ta mong adlaw. Unya man ma'am. Balik mo ka Mirkones dire. Balik ni ma'am. O sweldo na ko. Sige ma'am, sige ma'am. Kaya tabay-tabay. Sila bayon tanuon mo ling paipas. Tomorrow. Wow! Oh no! Oy, ma'am. Oh, namalik na din. Namalik na may ma'am. Balik mo ni mo ba karon ma'am? Ito ringon ni mo ma'am ba? Karon ni mo bayaran ma'am. O sige bayad ko pero kulang man yung konti. Wow naman! Isa lang taon naman. Ikaw ka nga. Bayad jud ka. Oo. Ilan mo ma'am? Ilan mo ni? 15 na lang. 15? Ko. Kumiyo 15. Nako na ni mo ibayad ma'am 15 pesos ma'am. Unya ko hago may balik-balik diri ma'am. Maura gyud in taon na dong kay kung saon man nga wala pa man yung kuan ani kaning kwarta. Kunin mo ma'am. Ano ka man kagpangutang ma'am nga? Sus, inoo ko. Ultimo 25 pesos ma'am. 15 ra pag imong iuna na bayad ma'am. Nakahabang ni sig balik-balik diri sa inyo. lang. Diyan sunod sa truck tangon. Uy, Na. wala jud koy kwarta ikabayad kulang lagi. Uy, nalang po sa sunod na lang po, pwede ra. Ah, Pwede na ma'am. Kaya sa ma'am, wala mi lang. Ako lang tubuhan din Pwede na ma'am. Sige ma'am, salamat ma'am. Tubuhan Ano, na ma'am? po ha, pasensya na po tayo. Salamat ma'am. A few moments later. No, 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 no. Pues na lang ako ang laman ng utang sa Oh no! salamat eh. Salamat sa impas na Meanwhile. Shit, itong mga tawhana ba? Dalag yung shit ako kinabuhi ba? Sus, ako maong Diyos, ilahap yung ginagino ko tingin. Wala nung kipalit ang nagkapiron. Ako mga panirong
nabili gutom ra ba nung ko ani wala nung kipalit. Hindi makasabot ay mga gay yugnaw to mga tawhana ba. Kung sa og istorya. Isabukan na kay ko. Lamian lagi pang bunalag kahoy tagsa-tagsa lagi. But na lang gyud. Naloon ko pangapi ani ron. Nagibalik-balikan jud ko sa mga animal boyset. Susura ba mga anak mga buhok mga badyaw. A few moments later. Isip jud ko atong mga tawhana ba kay gisigitan jud ko balik-balik. 10 ultimo 10 pesos gidaginot pa yung tingin. Ako na lang yung dihangan. Igutom na naman ko ani. Pangapi ani. Isip mga tawhana sa mga kinabuhi ko. Muli itong mga bata ngayon ko mga ano to kasi kung ano. Igutom mga ani. no.